Welcome sa hubad sa damgo ug laing damgo na usab atong hatagan og pagtagad atong hubaron karong hapuna. Una si Ma'am Edna nagdamgo siya og kuto. Si Ma'am Eileen nagdamgo siya og simbahan. Si Angeline nagdamgo og tsunami. Si Judilyn nagdamgo siya og nagsakay siya og baroto or bangka. Unya tinaw sad ang tubig. Si Judil nagdamgo sad siya og tawo nga nagpagawas siya og hugaw. Nga si Junji nagdamgo sa iyahang amahan nga naa nay laing pamilya. Si Angeline nagdamgo nga nakapatay o nakasala. Nga si Mama Maribek nagdamgo siya namatay ang iyang pagkumangkon. Nagdamgo sad siya og balay nga gubaon. So ang karon atong unahon ni siya ang hubad sa damgo sa amahan. Kung magdamgo ka sa imong amahan, kini nagpasabot nga makabaton kag hinigog mga mapinanggaon. Ti mailham usab nga pinangga ka sa imong mga ginikanan. Mananindot ko magdamgo ka sa imong amahan kay nindot man siya ag meaning. Sunod, kung magdamgo ka sa balay nga gamay or gubaon, muna siya ang meaning. Kung mga gagmay nga mga balay o mga gubaon, mapakyas ka sa imong mga gipangandoy. So dili maayo kung magdamgo ka og balay nga gamay nga gubaon pag yun. Nya sunod ang damgo ang tsunami or balod nga dagko nagpasabot siya suwari ta sa balod magbase kay wala may tsunami. Ang ako lang nahinumduman gyud nga hubad sa tsunami napasabot nga makasugat kag kanang kagubot. Mura na siya. Pero aron na ato lang mura na duol-duol sa tsunami, balod. Dagkong mga balod nagkahulugan sa panagbingkil, samok sa panimalay. Dunay masakit panagbulag sa manag-uyab. Dagkong mga balod nga mohapak kanimo takbuyan kag sakit. Talikdan ka sa imong hinigugma. Gagmay nga mga balod nga mohawk sa kabaybayonan nagkahulugan sa kalinaw sa panimalay. Magbubuhod dayon og samuyaw ang asawa nga magdamgo niini kay lumsan siyag mga halok sa iyang bana. Indot kaayo kun mga balod nga gagmay. Pero tsunami, balod nga dagko, dili po siya maayo ang kahulugan. Nga sunod nga atong hatagan og meaning mo na to siya nga bangka or baroto. Kung magsakay kag bangka or baroto sa imong damgo nga tin-aw og linaw kaayo ang kadagatan, mulampos ka sa imong mga pangandoy. Sugton ka sa imong gihalaran kung lalaki ang magdamgo niini. Tanyagan og kaminyoon sa manguyab kanimo kung babae ang magdamgo. Kalinaw sa banay or pamilya ug kalampusan sa imong patigayon. So mo na siya kung magsakay. Nga katong nakakita siya og nagpagawa sa hugaw. Kung ang hugaw ni lanay nagpasabot ni nga mawad-an mapiki ka sa kwarta. So dili maayo kung makakita ka sa nagpagawa sa hugaw. Unya ang hugaw lanay kay mahutdan ka sa kwarta. So amping no pakuan siya kaning pasidaan nga magdaginot ta ka. Unya mahulog ka sa utang, daghang maningil kanimo og pugson ka sa pagpabayad. Kung makita kag hugaw sa tawo nga lanay pero gahi og tibugol, nagpasabot ni nga naghulugan ni sa daghang kwarta nga moabot kanimo kung gahi og tibugol ang imuha nga madamguhan. So mao na ang magdamgo sa hugaw. Nya sunod, damgo katong gipa-access kabayo. So ang kabayo nindot na siya kung tambok. Matod diri sa libro ni Professor Swami. Kabayong tambok nagkahulugan sa kaabunda ug dunay moabot nga daghang kwarta. Magmalipayon ka sa imong paghigugma. Pero kung daot gani ang kabayo nagkahulugan sa kawadon, mahugno ang imong patigayon, hutdon og utang og dili ka bayaran.
So depende kung kabayo nga tambok ka ni okay nindot siya. Pero og niwang way ayo. Kay mahugno, mapildi ka imong negosyo. Nga sunod, damgo kana magdamgo ka og kuto, kining kuto absolute gyud nga bati kayo ang kahulugan. Kay matod pa diri sa libro ni Professor Swami, ang kuto sa imong damgo nagkahulugan sa kasub-anan. Dunay paryente kaliwat nga mamatay. Hagsa ang negosyo panagbulag sa naghigugmaay. Higugmaay meaning uyab, partner, banag asawa. Tumo na siya ang meaning kung magdamgo ka og kuto. So dili gyud maayo ang kuto sa imuha nga damgo. So, bati gyud kayo og meaning kung magdamgo ka og kuto. Nya nagdamgo nga nakapatay or nakasala, kini nagkahulugan nga kung magdamgo ka kahimo kag sala, nakapatay man, magamping ka sa imong panglawas, katulog og sayo aron dili ka masakit. Kana kung kana sa man hubad sa nakasala or nakapatay. Mao na siya ang ato ang mga damgo nga gihatagan og hubad karon wa batay nasalangan, nakapatay aw katong namatay ang iyang pag-umangkon. Kini siya magdamgo ka ani ma'am nga imong kaila or sa like sa imong pag-umangkon, imong nadamgohan nga namatay, bali ni siya ma'am. Magpasalamat ka kay maayo ra na siya panglawas, simsog ra na siya. So dili ka balaka ang imong damgo nga namatay ang imuha nga pag-umangkon kay maayo ra na siya panglawas. So mao na siya, wala na tay kuanan, wala na tay nasayloan. O nagdamgo simbahan kay sa libro dai sa simbahan wala gyoy meaning diri sa libro, wala simbahan ba diri sa libro nako. Pero kung nakita kag rebulto sa mga santos ug santas ug sa imong gipakabathala, mo na nindot ma'am. Kay matud pa diri sa kanang libro ni Professor Swami, rebulto sa mga santa ug santos ug sa imong gipakabathala nagkahulugan sa kalampusan sa imong mga tinguha ug usbaw ang imong panginabuhi. Kung ni-take og exam or bar exam ang nagdamgo, sigurado siyang makapasar. Pwede na nga mag-ihaw sa baboy, magpatang giving mas na kay makasigurado siya makapasar. So mga nindot kung magdamgo ka sa rebulto sa mga santos o santas o sa imong gipakabathala. So wala na ilain mo, wala tayo nasalangan. So ako magpasalamat sa mga supporters sa hubad sa damgo ug gaom. Unya sa ako po nga YouTube channel Ladjo More. Kung naamoy mga kaila nga mahilig pod mahilig pod sa damgo, makahibalo sa meaning sa ilang damgo, paleho lag share sa video sa YouTube. Unya kung nakauyon mo, pwede pod mo like sa akong video sa YouTube. Pwede mo dislike, pwede mo comments og positive, pwede pod mo comments og positive. Ang pinakanindot gyud kung nakauyon ka sa mga video, pwede jud ka mo subscribe. Mura na akong pinaskuhan nga pangayoon sa ako ang mga sumusunod or supporters sa hubad sa Damgo Gaom, sa Facebook page group o sa Ladjo More dire sa YouTube. Daghang kay salamat og to God be the glory kanatong tanan.